Tan may ha? So ka. Sana simulang magbago ang lahat. Kailan nung ako'y di na naging sapat. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rosel. Ug sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Paubaya.